Auction daw ni siya. Spell auction? Later. Siyempre, wala si Attorney Drew kay sa among sa pag-record karon medyo na ay condolence sa family sa iyang husband. Okay, kay iyang mama o lola? Ano? Di kay ko sure. Basta kay nainamatay sa pamilya. So, na-proxy karon. Na-proxy karon may kala, napugos lang mi ani. Wala mi choice. Wala mi choice. Una siya karon din Your Honor, Mr. Chair. Mr. Chair, can I call Mrs. Chair? Kawan na to. Siyempre, kauban na mo dati sa ABS, kauban na mo sa MOR dati, and karon nanapod sa mo dire, wailain Master Poppy. Ay, napugos lang yung ani din ay, pero Bernie na mo na. So, sala pa na mo ni karon. Okay, again, nagpasalamat mi sa Boy Zugba, kay namin karon sa mong venue, so naka-podcast pa mi, so mangil mig podcast aron lang makatilaw mi sa ilang menu. Ana ang mga diskarte. Ay, tinuod nga katuyuan. Dagan naman good vlogger. So, lisod na. Basi, ana sila, gusto mig vlogger. Dagan naman kayo. Basi gusto mong podcaster. Walay laing podcaster. Pero mga bagagnaong. Kaon na rin ang giapas ito. Kaon na to. Siyempre, nag-order na ko daanog. Siyempre, bad ko naka sa Boy Zugba. Dili pwede nga di yung ka mo order sa ilahang inasal. Yes. Yep. Lahi na may bakulod inasal. Lahi po ang CDO nga inasal. I-try ninyo may gala. Ayan. Si boss na diri karon hinahinay kamulot ang storya. Hinahinay po og serve diri mga igala. Okay. Anyway, so again dagan salamat. Shout out lang day ko sa tanan natong mga listeners nga naa sa gawas. Akong kakita sa Spotify dagan tay almost 50% sa atong listeners kay gikan sa gawas, and they're so happy nga usahay wa daw sila link. Siyempre wala si Attorney Drew kay sa among sa pag-record karon medyo na ay condolence sa family sa iyang husband. Okay, kay iyang mama o lola? Ano? Di kay ko sure. Basta kay nainamatay sa pamilya. So, na-proxy karon. Na-proxy karon may kala, napugos lang mi ani. Wala mi choice. Wala mi choice. Una siya karon din Your Honor, Mr. Chair. Mr. Chair, can I call Mrs. Chair? Kawan na to. Siyempre, kauban na mo dati sa ABS, kauban na mo sa MOR dati, and karon nanapod sa mo dire, wailain Master Poppy. Ay, napugos lang yung ani din ay, pero Bernie na mo na. So, sala pa na mo ni karon. Okay, again, nagpasalamat mi sa Boy Zugba, kay namin karon sa mong venue, so naka-podcast pa mi, so mangil mig podcast aron lang makatilaw mi sa ilang menu. Ana ang mga diskarte. Ay, tinuod nga katuyuan. Dagan naman good vlogger. So, lisod na. Basi, ana sila, gusto mig vlogger. Dagan naman kayo. Basi gusto mong podcaster. Walay laing podcaster. Pero mga bagagnaong. Kaon na rin ang giapas ito. Kaon na to. Siyempre, nag-order na ko daanog. Siyempre, bad ko naka sa Boy Zugba. Dili pwede nga di yung ka mo order sa ilahang inasal. Yes. Yep. Lahi na may bakulod inasal. Lahi po ang CDO nga inasal. I-try ninyo may gala. Ayan. Si boss na diri karon hinahinay kamulot ang storya. Hinahinay po og serve diri mga igala. Okay. Anyway, so again dagan salamat. Shout out lang day ko sa tanan natong mga listeners nga naa sa gawas. Akong kakita sa Spotify dagan tay almost 50% sa atong listeners kay gikan sa gawas, and they're so happy nga usahay wa daw sila lingaw. Mingaon sila sa Cagayan de Oro na sila yung mga updates, maminaw sila Bisaya podcast. Dagang salamat sa inyong tanan. Thank you so much sa pagpaulino. Og syempre sa mga Cagayanon po nga gapaminaw kay kana daw mga traffic, mga panahon nga medyo makasapot ang traffic, bisig kita galing sa Puton. So ila dayong i-connect ang Spotify sa ilahang car. Ilang car? Nasa car. So medyo nakahaon na sa kinabuhi. So dito din sila maminaw sa to. So at least din nila mahalata nga 3 hours na din sila traffic mga igala. Then naboy tawag sa ana kanang himuon ta nila white noise.
White noise. White noise. Kanang Ay, siya pa before sulod. makatulog. O sila No? isa. Before makatulog? Huh? Sige mo tapang patulog. Dili ka nang murag kuan lang ba background lang ba nga balag ka sila kabuhaton. yeah. Dala yung music sa likod. Salamat naga-bluetooth mo. Oo. Napaminaw mo, please paramdam mo, i-shoutout mo din. Dagan salamat sa Correct. atong mga members sa group, atong Bitok-Bitok podcast group. Nana sila di aga Ay, join. shoutout dai ko sa ako mga kuan kanang mga VA nga mga bastusan nga friends. Mga kanang bootcamp friends na ko diya sa Regency. Pinaw sila. Mga pangalan. Oo. Okay. Katripping sila ato ang podcast ato ilang kapaminawon. Salamat mga Thank boss. you. Salamat. Correct. Thank Okay. you so much. Pero mo lagi, nami karon diri sa Boys Boys Zumba. Pero tingala kung ano na sila yung basketball ring. Lain sila doon Lain sa tanaw ang ubos. Na Kasi nasa 3-point shot, na Alagi tama no. So burag ang setup din nila karon burag na lang ka sa basketballan. Oh, sa Pilipinas man gyud ang mga Bisaya man gyud pinakagrabe pud mo basketball gyud. Oh, grabe ba? ka. Diba? Barangay, sa mga kitag barangay nga walay basketball court. Barangay Correct. siya type. Ay barangay siya setting. Oh, burag gwapo ilang style ng burag. Tama ayo po ka bantay di lang day ring burag nagi day 3-point nga ano no. In Court, fairness. half court. Half court. So muna ilang konsepto karon tagalan ko sila mga dingding dire. Oh. Na dire ang mga gutaran ug uban Oo, pa. Kaya In kaman, fairness. siyempre, kining area, ano siya, subdivision nga balay. Subdivision. Subdivision. Dapat mga hugot-hugot dia. Dili kaning dia kuno na siya dia kanang. Sila pinakaunaan ng mga hugot-hugot. Oh, diri syempre nga. original na Kahibaw ko. Di lang ko kabalo diri sa uptown kung nabay ilang pauso nga musayog budots kay dito sa Nagyapon. Open Mall na. Tanan Roy Sugba na sila ipasayaw. Later Boss, on. mga tala ta boss. Nabapon mo pasayaw diri nga budots? Ay. Wala dire. Nagyapon. Nagyapon. Gidi ah. Naka-witness ko mismo, Your Honor. Nakita nimo? I'd like to manifest my witness. Okay, o tingnan na. While waiting sa among mga gi-order kay karon pag yun, di lang day bagko ang ilahang location. Napon sila yung mga bagko sa ilang mga menu. Menu. Kung medyo siya menu. Menu. Pingot yung menu. Kung pingot. Pingot yung menu. Isik ba? Isik ma. Isik pa. Hindi bulagan ka, dili ka maka-menu. Pwede na sa. Okay. Yan ito ko balik nga joke. pero, kani, boysog ba man ta? Atong i-relate ka na atong topic. So, dili na ito ma-relate. Yung sound Dili. Ay. Ayan na, giserve na ang atong mga ano. Okay. Yan. Atong mga first nila diri, dili gyud dapat nga dili mo makatesting sa ilang mga inasal diri. Pre. my God. Speaking of menu, Kagaya na kinasal. inasal ko. Ay, lahat eh. Yeah, so Thank natay you, thank mga you. yan, no? Yummy. Ilang mga inasal diri mga igala, perting lamig na gagayo. Yan. Okay, now sa ingani nga mga setup, mga ilang setup ani mura magnara sa mga balay, di ba? Mura Correct. magnara sa mga barangay setup. Okay. Di gyud mawala mga igala sa mga barangay, sa normal na mga crowd ang bully. Oh. Yeah. Tama. Sa ako, eskwelahan man. Sa barangay. It's either barangay or sa eskwelahan. Oh. So ang atong question for this podcast, Bully di ba sports na? bowling to bowling. Bowling. Lay. Naulit ko. Contribute siya. Gakadugay, gakabugok po. Char lang. So ang atong question, pila ka L sa bully? Sige daw. Ikaw may Brian. Depende sa imo ang paggamit man na siya. Kakaulit ko sa inyo. Uy, lisod-lisoron ninyo yung kayo nabuhi. Uy. David Tani, giunsa ninyo pagsukol or Response. pag-respond sa mga nagbully ninyo? Ang pangutana ba, una po dali, kung nakaranas mabuntag bully? Oh, siyempre. Kita ba tanan nakabolos? Ikaw muna, katong ever since ako nga, ikaw ba, Juanito, unsabay, ikaw ba nakaranas og bully? Ano no, bully ba tawag sa kanang tabangan? Wala ta? Di, kulata ka ng murag. Ikaw permanente ang kwan ba? Ikaw ang Oh. Kung ako sa dula pa lang taguan, ikaw abal permanente ano no. Ginabaho. Pwede, in a way, pwede rin, pwede. Bully ba yaw tawag? Pero pwede, in a way, pwede. Sa magod, sa bata pa ko. Permanente na ba ka ng
ang mga friends ko na ato sa una kay mga dagko na ba. Si PMT ako PMT abal, katawaanin ko nila, wanang magilata din ko. Ikaw ka ba? Pwede. Yes. Unsay kinasaway sa imo or something na Wala man siya saway ka nang murag ako lang ang ilang gabuhaton nga king kuy ba. Sa ko dili. Pero pag siya permiti ang loser ba? Tama ba ko kanaya na ba nga kung naay game, ikaw permitting abal. Tapos ikaw ang kantsawan, ikaw ang Tapos katawan. kung ikaw ang abal, kung bigid ka ng bahuon jud ka ba, you know. Dikit bitaw dapat mapildi jud ka dapat mahilak ka ana. O yan na. Antol nga parang mo surrender ka, tapos dili ka kasukol. Yes. Kaya So paano mo, kuha na to, nakalusot? I don't know kay siguro Or imo na lang gidawat ang sitwasyon? siguro kay ko mabuhat kay bata pa man ko tapos kato nga time ko mag nawala na din siya kay kuan naman ka ng Pero sa to, ni-appeal pagyapon ka sa ilang mga padula, bisag ginabuli ka. wala na. Dili man good kay Marshall ka ng amigo lang nga dula bitaw nga. Pero di ka naman isa ka someone nga makakonvince sa imo nga apil na ba pero binuangan ra dagyapon ka aton bahoon ra dagyapon ka. Na isa ka tao. Na kanang ga Tama na nga na ba? Kanang ba? Sige na ba apil. Na-remember na ako sabay duwas na kabuk. Pwede na yan ang umurog ko sino kaya akong one. Headset? Ana. Okay. Kanang duwas na kabuk actually katao. Dako na ba medyo kuan na. Kung ako may elementary sila high school na ito. Karon last before ko nagminyo nakita na ko siya sa kuan bay. Share na nako ni. Kita na ko siya sa Jollibee bang. Nangaon minute. Tingnan tunga siya kalit. Nakig-amigo ba? Uy, gusto man ka kung hindi akong kuhan sa una kung kababata o bang nana ba? Then, hiring-hiring ato kayo, mura siya nakomito na na-addict siya or something na kasi kuhan ba, bisyo bitaw. Talaga din kay, wala lagi, kuhan lagi amigo to sa una, plastikan lang gyapon bitaw din. Brag nakunin ako nga, mayra, brag dautan lagi ko pagkagayon. Pero nangyong ko nga, gabaan kay kana itong yung life dili na siya kon dili na sa likoy na siya something kana so ako okay na ba siguro to nga wala na ko nag-amigo sila ato nga time kay sakto na pod nga kato nga panahon na malin din balay so wala na din ko sila nga wala na ko dili na mo nga kuan nga organization. So wala din ko sila Social na ba barkada or organization? Sorry your honor. Bad man para sa bad kay ko tanawon kung mag-ingon ko nga nagabaan siya or meracing. Pero para lang sa ko ba mag dako i-comment nga sakto na ba na game sa una grabe yung dagdag sa kuha na daw. Pero kuan juga bad juga kay. Wala lang Mark. Anong dating? Ba? Kani si Sam. Yes. Ikaw ba, siyempre, di ba, daan naman ka, bata pa ka, LGBT na ka. So, ikaw ba ginabuli ka LGBT ka? So, sa Paano bata yan? pa ka nagkuan na day ka? Oo. Suot-suot na. Wala man po noon kay atong sa una lagi because of bullying. Dako ba na siya impact biya sa imuha, di ba? Correct. Pwede mo ma-question ng imong kaugalingon, makawala sa imong confidence, imong self-esteem. So sa una dili pa kay ko nga nagid kaladan pero mahalata nagid nimo nga bayot nagid kayo kung dakukman. Sa yun na sa ka elementary pa kumusayo mo kog sex bomb. Sa bandi ay halata spaghetti pababa. Sinasabi ko sa iyo, ipangalan tanan mga sayo sa sex bomb dancer dai kaya ko yan. Kani ba mga bata lang ba ni siya ang kuan sa imo or apil pud ang mga That's it. Ako man god once i-bully ko, i-discriminate ko kanang kung feel ako kaedad na ako siya ay day gid ko magpapildi day. Sobrang mo sokol. Ay, sinasabi ko talaga sa iyo day. Gituduan gid ko sa ako ang inahan gid kay mama kay party makay na ako mama man. Dragon man ang tawag sa akong inahan. Ay, talakera kung mama day na di pwede sa ako nga mabuli-buli ko nimo. Sinasabi ko sa iyo. Pero og kanang medyo na gore na kana. Grabe na gid na siya. Munumbong na ko sa kong papapay akong gisaway adto pa ato anas kong papadarag for this. Mo support imong papa. Ay, dahil sinasabi ko sa Ay, in iyo. fairness sa imo, ha? Fairness. Kaya may na lang, imong mga parents, murag mo, mulaban sa imo. Oo nga, no? So wala ko experience na. Wala ko experience na. Napo na sa una, laban. Ana. Babi, get. Six months yun ni siya. Uso sa una ang showdown. Pero in fairness, pag muingong ka sa imong papa, gid mo, kuwan sa imo, makikaway. Ay, basta makbalan niya nga gibully ko. In fairness no, lami ba nga feeling Ay, super. sa bata nga balag gibuli ko pero
if na ko'y someone nga sumbungan tapos burag ni resback, Tama ba? lami kayo na ba nga feeling? Ano, dili na akong papa. Remember na ko na, masyay ko balik. Remember na ko last day, katong elementary, abon to siya. Patat pa high school na, nako'y kasumbagay. Siyempre, gamay man ko ato, mas masumbagan dyan ko, ano ba? Natinga na siya kayo, nihubag akong naungan yan. Naunsa ba na ikaw? Sumbagay yun, nasumbagan yun ka? Oo, naunsa ba na mong naungan? Nilak ko. Sumbag ko sa akong amigo, ano? Okay na. Wala na ba? Okay na. Wala sa suki sa man. Kaya may nagsumbag. Wala na. Kay si Sam, ano mo nga, saway kong bayot dito pa. Tagyon sa manimo, akong gila para sa shoulder bag. Actually, nahitabo na siya sa high school. Kanang ingana nga peg. Lain mo ko kay dili mako ka ng fisikalan kung mubalos ko. Bantay yun na iya mga gamit karon hurot nagkagisi na karon ka lang. Sumbong man ko sa maestra, langan mami, yam ko gigno nga bayot daw ko. Bayot gid kayo ko dati. Pero in fairness to you, imong mamagpapa, at least kung musumbong ka, tayong nga pagkabuli, mo respect sila sa mo, In fairness, bisag dugay na dawat sa kong papa nga anig gid ko ha. Siguro ang sayang thought, siguro, kay basin siguro napay chance nga magbag-o ko mo nang gina. Ay, ko sawayan ninyo ako. Pero ako, magigyapong sala. Adoy, kinabahan. Kinukonsakwan palang nakudaan day. Manipa, magiging akong mga hips man guri kini ay. Chance na rin mo, sa may mingon sa imong parents, ba? Wow, nasa sa linya sa telepono. Hello, Dad. Ay, kabalo na sila nga grateful ko, of course. Ikaw, Master Poppy, kasi ginabuli sa imo nga, dako mga taas mga nga tao. Lagi. Feel ako siya ang bully. Pili lang ko ikaw ang bully. Before ni taas na, ako sa high school ni taas na, ko sa mga 4th year, 3rd year, 4th year, ay pa ako nag 6 foot, mga Pero, gamay yun ko sa una, yun. So, ang tawag yun nila sa ako kay, Pupi Kapi. Pupi Kapi. Kung nga, di man ko negro, di man sa pikuan. Kapi. Pero, mo lang yun siguro na ilang na rhyme, mo lang sa ilain, di sa creator. Basing ko ito, Pupi Capri. So, kanang nakarelate ko anang naimuingon sa imong ta apil ta na dayon bahoon dayon ka kay syempre di man kay ko paspas mudagan na madakpan diretso. Pero naa ko someone nga siya gid ang murag mo defend sa ako ayun niya na si Pupi bay ana so Dilan tawag mention og ngalan Brian akong best friend sa una sa Dilan tayo mention ba kay private ba na Brian ano sa apelyido niya Asarcon dito isa sa mga sorry kay di na mo ma-mention si Brian Asarcon sorry isa sa mga kuan ako na mga kababata gid diha sila ni John Paul Pabrua in fairness sa Camp Phillips kung unsa mo nga street kamo gi mag-uban gyud R Street S Street kamo gi muna og gikamisan sa kuano kana ingana nga setup compared sa subdivision. Ang subdivision bisa pag abay mo di mo halos magkaila. Sa mga ingana wapo kay no. Ay bayan ni system. Ingana ba contest mo gana R Street versus S ana ba? Correct. So kuan pon kana Pupi Kapi inya muhilak din ko dahil ako muhilak gyud. Dili lang maring anong kape ang tawag si mo. Mo man gi ano sa una nga kanang ano siya ba rhyming siya ang murag chanting. Bayot gi kurikong sa lubot. Ana ang chika sa una. Ana sa una. Di ba? Bayot gi kurikong sa lubot. Ana rhyming siya. Ana ang bully sa una. Imo mo nang imong Pupi Kapi. So may nasa kape. Basik ang color. Lagom siguro. Wala yung explanation. Wala dark roasted coffee. Wala yung explanation. Wala lang yun sila maisip. Saway si mo. Saway ba? Wala kanang saway. Wala ka pintas-pintas lugar sa iya. Sa ko kanang saway kay kuno na later na nasa ko mga high school na. Kay tawag nila sa ko sa agency na ko to Pokipaw. Pokipaw? Yeah, Pokipaw. Ano man? Pokipaw kana. Time kay upaw ko tapos uso ang Pokemon. That Pokemon, it's Pokemon. Imo console imo. My God. Wala imo. Sa akong kagwapo na imo bully. Kabulo ka, 2 types ni. Sa among barangay level, wala kayo makabuli kay medyo taas ilang panlantaw kay anak sa abroad. Ay, sorry tanan. Anak sa panguyaban kag taman ana bayot kay mga packages ana. Sa 90s manggod pag imong papa nasa Saudi. Ay. Wala.
Ayaw mo diya. Kay sa una, kung ibuli ko nila, di sila makatanog VHS. Data Max. Di sila makadula og family computer. Correct. Pero may naa. Tapos kami naitaas kay nga antena sa FM. So kuha tanang bisag Davao makuha ang FM. Hala. Taamong TV colored. Wala pa cable pero wala pa TV. Tapos color TV. Tapos kung naisalida, kung mulili ka, kung di friends, isirado na kong bintana. So walay mo buli sa ako sa barangay level. Manang ako ang Ginoo. Kay ako naman po'y bata dito sa unang nga pwede makautang sa tindahan. Kana ba itong papel na gamay ng Bali? Bali. Antog ka naman, pag-ipo ko kasabot nung sa meaning ng Bali. Bali. Kung sa spelling sa Valley, V-A-L-E o B-A-L-I? Murag B-A-L-E. Basta kay butanan ako, Valley. Ako ray elementary to nga, ang kusiyaan lang gini mama nga ang tindahan at bang sa balay nangutang pag kay water. Na naman tanay tubig sa kay wala yang bugiro. Kay sa mga friends pila imong gusto? 5 big pan, 5 juice. Ana. Pakaon dayon sa mga friends. Ana man ta sa una. So medyo dili kita bully sa kuan. Didto ta sa eskwelahan. Agoy. Kay ang dito lahin na po ng level kay mas daghan may mga bright, na mga mga anak sa mga supervisor. Asa di ka na eskwela day? Dito lagi po sa mga pero Lasal supervised. So Lasalian ko. Ang sa ngalan gani? Ang problema ay pasaylo ako ninyo pero sa titaw siya sa pangalan si mo boy nimo? Okay pa. Poki pa imo ha. Bayo kikurikum sa lubot. Imo Popi popi. kapi. My God, ang bullying na sa ako bay aga. My God. Aga kalayo. Tungod kailangan ko yung dimples. Ay, mo ba di ay? Ano sila, aga. Pag mulingi din ko, agak-ak. aga. Pag yun agapito. Aga. Agak-ak. Dito ang nagsugod ng bully. Pero kabalo ka, sa elementary ko, dili kayo bay dito naman ni grabe na akong bully katumang nanambok na ko nga nana ko sa EBS. Nanambok ka? Pero yun, Sir Bern. Kato na ubis na ko ba umayo. Sa elementary, naka-experience ko bully katong sa mga friends ako sa una. Pero bago to high school, taman sa nag-college, wala na ako ka-experience. Wala na may bully kay nahimo namang sa high school na friendly namang ko. Sikat-sikat na po. Tapos dancer. Samot na sa high school, band major. Palaman so medyo na kay sa high school man god, it's either kung dili kay tsuraan, at least you are someone nga murag tama sa banda or varsity ka or nay kanang murag medyo ika-proud ba nga murag mo excel ka ba. So sa high school murag up na magpalagay dancer na mi diri. Do pagsulod lang nako diri sa nalang ko'y culture shock from Mangagoy, Surigao del Sur, yan ni Cagayan de Oro. Medyo nalay mga first year na ako sa Corpus Christi, grabe yun ang bully, kanabang mga ginakantsawan. Kaya kung buhok sa una, niawat ko ni Patrick Garcia, pero may matong ka Patrick Garcia, kay straight man, ako kulot man. So ang tawag Medusa Oblongata. Di ba? Parang kulot. Saway sa imo na mga kaslit. Even ang teacher, you Mr. Medusa Oblongata Esparcia. Ana, medyo kantsawan ka. Tapos inon mo nga, Brad, butangir ko nag-brief imong ulo ba kay bastos pa kayo. Kulot man kayo ko. Okay. So kana lang. Pero, well, sa topic na to, kung diyan saan ako pag-handle, wala man ginong ko nagpa-apikto. Bay ka na bang, kung kantsawang ka, ta imong dawaton ang kantsaw. Yes, Murag maglagot sila bang, giahak, nalipay pa man hinuon sa bully. Hindi, effective na. No. Kaya naka-experience kong bully. Di mo siya bully. Ano kung bully ba? Sa ABS-CBN ba? Grabe ang mga tao dito. Kung Ay, siyempre. ikaw na lang mo hilak. Dagan ka nang hilak diya sa mga Wesley Facts. Ikaw number 1 diya. Pero akong gabuatan lang gid bitaw sa production pa gid. Grabe ka mga kantsawiro kayo. Mungisi na gid ko bay. Ngisi lang Di ka. ko mo tubag. Di ko ngisi lang gid katawa. Di ka mo balos. Di ko mo balos. Ulit. Di ko pare kang Philip nga mo balos anak say. Balas bilis Philip. Okay. Di ko mo tiyog bay. Mungisi mo katawa lang ko. Kana lagi din napoy niingon na lagi si Sir Bal, grabe gid si Juan no di gid masuko di gid mo ano ba lagi da brag muna no. I'm sure ikaw sa imong pagka-LGBT pag ingon nga bayod ba tay mo nikiik kag sa motogram pa pak guwapa ko diri. Di sabot sila maglagot, tama ba? Ingana bang peg ana Dapat mo sa gina siya imong response. You need to exaggerate kung unsa tilang gisaway sa imuha. Kaya mo sa magmukha ka. Be sarcastic.
Tama. Oh. Mo na siya kung na-learn kay Ginoo ko all my life until now naapaw gyud yapon oy. Kisa din ang gabuli sa imo until now. Ha? Naraba sa mga doon? Naraba? Nara sa opisina. Sumsikuhan ta ni ba? Dito nila. Ha? Wala siya karon. Wala sa karon. So, muna kong giingon mga gala nga. Kanang when you respond, nung ipapasa ko, nalambok na ko. So, baboy na. Nanay mga joke. So, nga DJ nga, so, nasa TV nga, tambok ko na, marang baboy. Ako din gikuan ba nga baboy nga nay dimple. Kay ang aga. Ini yung DJ nga baboy nga nay dimple. Kay na-miss yun mo ang aga pod. Kay mo lagi. Pero wala na. So, muna inahitabo, di ba? The more nga mas nga atong gi-absorb ang ilahang kantsaw noon. Kada tinood dabay. Wala. Sila no kasamok maning tawahan na nga amo nagaling gikantsawan, nalipay na mahinuon. Iya naman nung gi-embrace ang bully. Wala na, nawala ang bully. Na ako man ang kuan kay sa eskwelahan pa lang na may gabuli sa ako. Di na nato i-mention ang ngalan. Goodwill Yanita. Okay, privacy. Kinsa? Goodwill Yanita. Dili na mo pwede i-mention. Okay, kuan. Privacy. Wala may musukol ato kay ang papa maestro. Ay, kuya. Kuyog kapit. Pero grabe kabugoy sa kuan. Kung na mga bugoy nga grupo siya ang isa sa mga kuan dito. Pioneering. Dito. Pero karon nag-usap na siya. Nagbiso-biso na mi. Nagbeso-beso na. Buta na kay karon, grabe na kayo. Anyways, just nun. So dili na kay ko mo kuan saya pero di na kay ko mawala i-mention yung ngalan kay okay naman siya. Kanang kwento. Congrats sir, you're a change man. Kung imong exaggerate like imong balusan, nakatry mong kuan na ba ng patawli lang sa Pokepaw. Daw kung balusan po, gonna catch them all, di ba? Moment di ka tsawa na kung samot. Hindi, kay mura ka naman, gusto nila i-level ang bapa. Ana. Sa kasi mo surrender. Tama. Because, most na akong I don't know manggod karon ba muna ako nang ginatopic, I don't know manggod karon. Kay usad daw number 1 sa mga problema ron sa mga millennials. Do millennials magyapon tabat, kani mga younger millennials, is kanila daw ang bully gihapon sa mga Gen Z na siguro. Sa bagay sa millennial na daw gyapon sa mga workplace. Pero I don't know lang kung sa Gen Z, if kaya ba nila ang bully kay lagi karon dagantay madunggan ba nga dali na ma-depress bitaw? Tungod sa bully. Kuan namang good. Di ko kabalubay kung kung kita ba karon kita nga nga millennials sa bagyapon ka? Oo. Millennials gyapon ni sila. Dili na mo millennials. Sa mga year ka na tao? 1995. Sulod pa. Okay, sige. 1995. Feeling po nako tungod sa mga bully na to sa una, that's why unsa ta karon tungod na sa to mga bully sa una. Feeling nako mo to'y nagpalig-on sa to Muna kung ako ang take nako for it kay akong kadukan sa mga batanong karon kung dili nila kaya ang mga simple bully. Giigna lang nga pangit ang gisinina or something lisngag kag ilong kay karon mga tao pag mo yung kaglisang kong ilong, magpabuhat din sa ilong, magpa-nose job dayon. Kala bang murag hadlok yung kitag mga kapintasan sa kinabuhi ba? Ang mga tao biya karon labi na pag karon nga gi-open na to tong selves. Sa una sa barangay ramang ka, sa school ramang ka. Karon pag yun gina-post na to sa social media, tani mo din na to kaya ang bully. Kanaya na bitaw nga hilig ka mag-post pero kung naay mo comment nga laing mga tao, hadlok na day ka o negative na di ka nung nag-post, muna akong gikadlukan, labi na karong anak ko yung mga anak, kaya ba nila bulihon? Like akong eldest, si Rayber, perminti ko mga na ginabuli ba mo sa school, anak ba? Kaya itong ipasara ang school. Pagpagawas na ordinance. Siyempre, nigawas na po na karon ang term nga cyberbullying. Napay cyberbullying. That means kaning ang technology karon posible dito ka gibuli sa group chat. Yeah. Mingon lang ang uban nga safe raman kay group chat raman. Yeah, tama. Pero sometimes lagi dili nimo makuan ang tao kay murag maorag gyapon ang effect manggod gyapon, dili manggod gyapon na. Siguro timing kitang upat murag solid ta sa bully no. Kaya naman giubang tao ba nga dili gyud maka dali lang pero naba koy kaila sa una nga gikantsawan siya. Ay danaday gyapon. Namin may kauban sa una, di ba naman ginasa batch nimo nga naman gina isa nga pangit. Nakoy batch sa una college nga. Murag dili siya bully pero murag ginakuha siya ba dili siya gina-appeal sa mga group.
Okay, teka muna, break sa tamay gala, teka muna. Muna ko sa ilang mga gina-feature. Anong name niya yan? Kay sila mismo ang si tawag ana? Mopor. Yan. Amo sang video, amo ni ipakita my na God. video may gala. Muna yung pinakabago nila, ayon. So kanay walay sabaw, mga seafoods. Ayan. So kanay wala pa no. So mismo sila ang muyabo mga gala. Ayan, sige. Iyabo mismo ang sabaw. Ayun. Lovely. Pagkalami. Mm. Klaro walay daya may gala, walay daya. Okay, daya. Klaro ngayo, yun. Thank you. Dos! May gala, mga bating mga... Ayun, ganda. O sana silang bagong menu diri. Na sila. Shrimp. Seafoods. Sarap seafoods. Then again, mo lang gina akong concern now. It's a new generation Gen Z. Kung dili na makaya ang gamay nga bully, I don't know lang silang generation kay ang bully by everywhere you go na Good. o any organization, office, Sige. tanan. Pero mo lagi, para nako ang bully pod mo po isa sa nagpalig-o nako karon as Bernie Bitok-Bitok. Differentiate man siguro nimo kung unsa. Lahi ang bully asa barkada, lahi ang bully nga kanang gibully jud. Kanang share lang. Yeah. Kami na nimo, di ba? So, barag depende po sa tao nga nag-bully ba? Bindi kay Lagi kay nato ko yung mga kaila nga tungod sa naandan na niya ba nga ingana ang tawag sa iya, so murag dili na effective sa iya, dili na kuan, pero karon lang siguro akong kuan bitaw deduction ani ang karon nga generation is mas huyang siya because instant magod ang tanan. Sa ato sa una kay kita gimaning kamot ba mo nang pagdako na to medyo nakakuantaan ang paningkamot makaya. Yeah. Karon medyo instant ba ka ng nanay ngani diretso ra kayo. So muna kung giproblemahan karon, should I accept the fact nga dapat maka-experience og bully akong mga anak? Kay kung karon pa lang ko maghuna, tistingin yung bully akong anak, di ba magbulag na yung ulo og lawas. Ano na ko ba? Una-una pa. Pero nasa ko'y side nga pikas ba nga dili ba kailangan sila maka-experience og bully para ma-feel nila or makuan nila kung unsa sila ka strong in facing bullies. Most na kadon sa ka dapat mo react yun. As parent. kung parent ka. Di ba no? Unsay too much bully pod no? Unsay ba ka na mangin ko nga bully nga di na ni maayo? Kumulo physical tapos Kung muli. physical na siya, Di na uban bully nga dili physical pero grabe ka. Pero grabe ka na maka-depress ba? Kailan siguro mo magilak na siguro. Or my point is also unsa ba sila daway mo handle kanang baga ba sila bulletproof? Kung ay bulletproof, Bullyproof. Yeah. kay pero sa ko isulti ko baboy lagi baboy pero na dimples aga pero basi sila basi gamay ra para sa ato amurag gamay ra man nga bully. Pero akong gikabalakan basig para sa ilaha bugat to ma-depress sila maundang sila sa eskwela or even worse pang ilang mabuhat. Mula na ako ang Siguro as a parent no makita na dapat nimo kung grabe ba ni og impact sa iyang mental health. Kana ba? Dapat aware ka mismo nga kana babe medyo kuan ba ni or dapat ako lang ni siyang i-train nga para to be stronger. Yeah. Ana kay sometimes istorya ra gud na sa kuan nga. Walay papel ana lo. yeah. Pero ngano imo pa man ang kuanon dito? Ngano imo pa man ang awayon pa ni magpalit tag papel para daghan ka. Ano ba something na naay solution kada butang ba din? Story lang ka sa ako after na kay nga na. Lagi pa yung mga tao kay kanang di ba naka-experience gid ba ni kay nang nakay makita isa ka tawo maulit jud balag wala siya gibuhat. Alright. Now, energy to energy. to wrap up this, ladies and gentlemen. O sige ani. From Juanito padulong dia sa imo pops. Unsa inyong ma-advise sa mga tao nga feeling nila ginabully sila? Okay. Kapag humanimok advice, mukuha din ka sa imong lang pananaw lang sa imong pinaka-paborito nga gusto unahon imong biraan ning mga lamian kay nga food sa Buizog ba. Okay, ikaw na Juanito. Ang ako abay ka ng siguro dawaton nimo kay mura gid ang isa sa best way nga solution gid ana nga kung ginabuli ka dawaton nimo tapos kataw So kay balik kung ingkag pangit ka. Oh my god, pangit lagi pero nay talent. Mo na ba dawaton gid mo kay nang
Sa yung pagingon pa ni Sam exaggerate nimo kung sa Ah. imong gingon ba. Mo gid ang Yeah. best by para sa ko. Mm. Katawan nimo katawanan ka but ay nag-respond. Kay kung naapektuhan ka, murag successful sila sa ilang pagbuli. Iyon. Unsa imong paborito da sa imong nakita nga lami nimo birhan? Sa kwadtong ano. Pero sige kanina. Asa mo Iyon, inasal plus mo ni mga bag-o nila sa menu actually kanilang mga check and check. Ganyan kita kanay lubot. Ay legit. Which ay lubot? Ang lubot. Mukha siya lubot. Basta lab na niya mukha ng lubot. Sa lab na ko. Okay. So, adi ako na ulay. Ikaw, Miss Wholesome. Di Imong advice sa mga feeling nila nga ginabully sila karon. Okay. Mura gito siya. Sige po kang Sir Juan. Stay calm. Be composed. Wala. Kanang English. ipapil sa ilaha nga you are impenetrable. English na po. Impenetrable. Yes. Sa? Grabe. Oo. Compose. Dapat compose lang gid ka. Walay synonym sa nga word. Ako ni ba composer? Be confident. Know your strength. Wala. You Yun ang know your letter K, ha? strength. Kay once magid mo nila makita nila sa imo ang ay kani siya kay mairo-iro ko ra gyud ni siya. Agay. Ana, mo man na siya definition gid sa bully, di ba? Kung someone is being dominant, siya ang may power, ang ana bitaw daog-daogon kaniya, mo na siyang bully. So mo to siya. Stay calm, be composed. Dapat kabalo ka sa imo strength kay para kung bisag unsa pa lang isulti sa imuha, bayad ko pero mas gwapa pa ko sa imo uyab. Yeah. Lovely. Mas right ako sa imo uyab, unta ba? Nas na ako kwarta kay sa imo uyab, para pag motor karon dayon. Talay na sa storya. Charis lang. Okay. Unsa imong paborito diri sa imong unahon nga buakon? Kaning Yes, seafood. seafood. I love seafood. Unsa pangalan galing ni bro? Pakita no sa menu. Lami kayo siya. Kaning na itaho. Nang sabaw? Oh. Dili kato lang sa sabaw. Buda best. Tama. Bula Tama to. base. Tama to. Bula base. Bula base papamilya. Bula Alam wala base. sabaw. Ayan. Ay, to raw. Ang singalan na. Kasi tungkol pili ni Philip, mo na siya. Dili sabaw man to. Nara. Okay. Seafood bandi. Diba? Then in addition po, di pa ko naman, uy, abi pa Ay, lang. wow. Ako naman, seek support, of course. Kung feeling mo nga, yes, kaya sa'yo man good, gina-question gina to ang worth, no? Gina-question na to ang galing mo, kagibuligid ko sa mga pinisti mo, mga ka-perfect sa ani. Ana, seek support. Kaya mas bully, pag na sa ila, imura yung mga kaobay, makaingon ana nila. Wala naman na siya. Ay, pagduhog ba? Sex support. Big Ay, siya. wholesome man. Good wholesome. Sige, kuha na. Pagkuha na. Sige, kuha plato. Nasa imo isa ka plato. Natay Yan. usa ka inasal tapos kuan dayon. Yan. Yan. Ikaw na. Kalamian Narad ng ako, locos. dili. Uy. Master Pope. Yes, sa Mr. mga- Chair. Ang dugang lang, Mr. Chair. sa- Yes. Presiding officer. Kaning, siyempre, number one naman yun na, you're special naman. Naakay special sa imong self nga. Kanang imong katangian nga, kung baga, weakness man ang ilang ginabuli sa imo, siguro, kailangan lang na nimo nga imong sapawan o unsag pud ang imong asset para kung makita nila nga talented ka, kung makita nila nga naapog kay kwarta or something na advantage sa imo, dito na pud din sila nga ma-divert ang ilang pagtanaw sa imo, no? Correct. Ang ikaduha dayon, always remember kani deeper nilingin siya, always remember nga mas luoy ang kanang gabuli. Actually. Una-una nga sila Correct. na sila something sa ilang self mo nang gabuli na sila sa Lagi, ubang mabatiin lang ko sir, no? Kasagara, mambuli kay mga sawayunon. Basta sila yung problem. As in. Wata kabalo sa iyang family, wata Correct. kabalo nga ginaana na siya sa ilang mga igagaw, ana ba? So, kung kinsa pud ilang makitaan nga mas baba sa ila nang Balusan. balusan Ito yung dito sila ginapagawas. magpahungaw. So always remember pud kung ikaw ba nga ay basin kuan lang ni siya, need lang gid ni siya glove siguro or something na ingana. Yeah. Para sa imong self makonsole nimo nga sige lang, I'm a better person, ako dapat ang mo sabot. Ikaw nga, yes. Very good. Compassion. Very good. That was very deep. Very nice. Asa imong paborito diri, Master Pops? Kaning bulabis. Bulabis. Kay Dabis kayo ang Bulabis. Bulabis. Di ba? Bulabis? Bula I'm gonna Bulabis. Bulabis. the base. Muna ilamin lang sila gid mismo. Okay? So, ang ako lang, para madalita, para makakaunta, katuloy lang gisulti tulo mo, na to akong advice. Ano lang, top 3 lang.
una, kung kaya pa muli kay ani mga tawhana kaning mga grupuha, kung napakay kuan nga pwede ra nimo sila distasan palayo, kung makaya pa din buhata. Kung sige, samok man ning grupo kay ginabuli lang ko din, kung makasibat ka better. Ikaduha, tama to ganang ko atong ganang i-accept. Sama sa ko ginang kong baboy o lagi baboy nga nay dimple ana. Ipakita nga wala ka apektuhan kay kana sila madismaya. Kay kung ikaw affected ka, feeling nila ni succeed sila. O ikatulo dayon, iampo na sila mga tawhana. Tama na, baka na sila on problem sa ilaha mo nang bully sila. Kasagara galing sa research katong mga bully na problema sa balay, mo nang sila gapagawas nila didto sa mismo sa ilahang sa eskwelahan. Ana, tapos i-pray lang gid sila. Ina nga Lord, kuhaan na sila nauna. Kamisahe sila sa simbahan. Sila mga kalag. Or Lord, dili man kay grabe. Bisag i-side swipe lang, ana. Dadanan lang sa bao, Lord, para malumos. Tapos tignan sila makalakaw mga bisag mga 6 months lang, Lord. Ana. Dala pa isa. Kung gabi lang Ha? kung dili kaya, sumbong mama. Sumo mama. Pero again, Sumbong papa. pero at least sa mga parents po, kung naimong sumbong sa inyong mga sa inyong mga anak, ay lang po kayo react nga 101%. But at least kalma lang, relax lang. Kung pwede kay kita may mas professional. So, mora to. Dagan salamat again. Bisita na mo sa pinakabagong location sa Boyzugba, abay sa Big Beast. It's so yummy. Dagan sila yung mga menu, lami kaayo, inato. Alam mo ang image kasi ng Boyzugba, inato ra kaayo. Kayo. Pero lami, hinlo, affordable. And I think Yummy. Maria may gusto kaniya kung gusto kaning seafoods. Yes. Seafoods magin ang pag-spelling diya. PUDZ. Yan. Dagan salamat sa intanan. Dini pagyapon si Juanito sa Juan Photo. Yes. Og syempre kauban si Miss Wholesome. And dagan salamat Master Poppy. Salamat. Anytime naman po si Master Poppy. Again, condolence sa family ni Attorney Drew Sila and kini si Consiel Bernie Bitok-Bitok. Dagan salamat. Ingat mo tanan. I love you all. Bye. Bye.